ug mausab kini ang maayong balita sa Negros Oriental. Gipasigarbo sa lungsod sa Mabinay ang mabulukong kultura sa mga mag-uuma sa niaging pagsaulog sa Lunhaw Festival. Giparada sa kadalanan ang mga tiyadang traktor nga gidisenyo sa mga mag-uuma nga gibase sa abundang ani sa kaumahan. Ang concept ka ng pagtinabangay sa mga mag-uuma para mas madaghan ang atong production or produkto nga may hatag sa atong katawhan. Napuno sab og mga prutas ug utan ang mga booth sa nagkadaiyang pundok sa mga mag-uma dito sa Ilacang Plaza. Wala sab sila nagpaulahi sa pagpakita sa ilang talento sa festival street dance ug showdown. Naghatag sab og dugang kasadya ang Lunhaw Festival King Pageant kung diin gikoronahan ang pinakagwapong representante sa mga pundok sa mga mag-uuma. Gikuha sa kolor nga lunhaw o green ang ngalan sa maong festival. Sumala sa opisyal sa lungsod, tumong sa kasaulugan nga mapasidunggan ang mga mag-uuma. So this festival is intended actually for the farmers. This is a farmers week. Their talents will be exposed, no? And of course, you're gonna witness. We have our nightly activity, and of course, we're gonna enjoy the rest of this duration sa ato nga Lunhaw Festival. Gikan sa Mabinay, Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa